Ang insomnia o sa kalapad nga sakit sa populasyon ug hinungdan sa pagkunhod sa kalidad sa pagkatulog, ang tawo nga nag-antos niini nagkinahanglan og taas nga panahon aron makatulog bisan pa sa mga panginahanglan siyang lawas o gisakit sa kanunay nga pagmata. Unsa ang mahimo nga tambal alang niini nga sakit? Ang pagtambal alang sa chronic insomnia o hamubo nga insomnia mahimong pharmacological ug non-pharmacological. Ang non-drug na pagtambal mas maayo tungod kay kini adunay gamay nga side effect kaysa drug therapy. Ang mga non-drug treatment mahimong maglakip sa CBT-I, cognitive behavioral na terapiya alang sa insomnia, kahimlo sa pagkatulog, stimulus control na terapiya, temporal nga pagkontrol sa terapiya, ang terapiya sa pagpugong sa pagkatulog, paradoxical nga intention, estilo sa kinabuhi o komplementaryo nga estratehiya. Alang sa pagtambal sa droga, ang musunod mahimong gamiton: melatonin, valerian, kava-kava, chamomile, lavender. Sa laing bahin, posible nga mogamit og mga tambal sama sa benzodiazepines nga molihok pinaagi sa pagpalig-on sa pagbali sa pagkatulog. Magkita ta sa Med4Care.